Kadayon ta nga magapaabot og mensahe gikan sa pulong sa Ginoo. Ang atong text naa sa John 3:16. Ingon pa niya, "For God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him should not perish but have eternal life." So, kining maong text, uban ni sila sa verse 1 hangtod sa verse 21. Ug mao ni ang pakigistorya ni Nicodemo sa kagabi niya na ngadto kang Jesus. O kini nga verse mao ni ang mensahe sa kaluwasan nga giwali ni Jesus ngadto kang Nicodemo. So ato siyang tagsaon aron ato siyang masabtan kung unsa iyang tinuod nga kahulugan. Ingon pa niya, "For God so loved the world." So gipakita sa Dios ang iyang paghigugma pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak, iyang unique nga anak, no? So dinhi makita nato nga ang iyang pagpadala sa iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan di lang niya nagpakatao, no, kundi nagpakamatay usab. Ug gani pa ingon sa balaang kasulatan sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 21 nagkanayon, walay sala si Kristo, no? So may baluan nato or masabtan nato nga si Jesus ginabalik-balik sa balaang kasulatan nga wala siya sala nga anak sa Dios, no? Gani pa sa pagpakatao niya dito sa taguangkan ni Maria, no, dito kay Mary, na nabunti si Mary dili trabaho ni Joseph kundi trabaho sa Espiritu Santo, no, gitawag siya nga balaang bata, no? So dinhi makita nato sa balikan nato ang ikaduhang Korinto 5:21 nga walay sala si Kristo apan ang gihimo sa Dios. Ingon niya, walay sala si Kristo apan gipakamakasasala siya sa Dios. So kining pulong gipakamakasasala siya sa Dios, siya ang giisip nga sad-an sa Dios, no? Siya ang giisip nga makasasala bisan wala siya sala, no? O iya kining ang Dios maoy naghimo og pamaagi aron lang maluwas ang tao. Iyang gipatay ang iyang anak aron puli nga bayad para sa mga tao nga motuo kaniya. But ipasabot nga didto sa cross, ingon pa sa uban nga makasasala kuno si Jesus, pero dito sa cross nagpabilin si Jesus nga balaan og wala siya sala. So makita nato diri kining pulong nga walay sala si Kristo apan gipakamakasala siya sa Dios. Gapasabot na nga ang kapungot sa Dios batok sa sala didto gidat-og kang Ginoong Kristo. Siya ang nipas-an, no? Aron ang gikinahanglan sa balaod nga matuman ngadto sa Dios, atubangan sa Dios, si Jesus nihimo niini. Gani pa ingon sa Bible, ingon sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 10 hangtod na sa 13 nga siya ang gihimo niya ang iyang kaugal nga tinunglo, no? Tinunglo, no, para lang mapasaylo ang sala sa mutuo ngadto kaniya or matabunan ang sala sa mutuo kaniya. So balik ko nako mao ni ang paghimo, giisip siya sa Dios nga makasasala si Jesus, no? Siya ang gipatay niya ang iyang anak para lang tubson, para lang luwason ang tanan nga mutuo kaniya. Mo na nga dinhi ingon pa sa John 3:16, whoever believes in Him, mo ni ang pinaka-importante nga response sa usa ka tawo ngadto sa gihimo ni Ginoong Kristo dito sa cross sa Kalbaryo, mao ang pagtuo, no? Ug dili lang ni taman lang sa panghuna-una nga pagtuo, dili lang ni taman lang sa huna-huna lang, kundi gapasabot ni nga usa ka pagsalig og commitment ngadto kang Ginoong Kristo ingon nga manuluwas og Ginoo sa imuhang kinabuhi, no? Og ingon pa niya sa sumpay sa John 3:16 that whosoever believes in Him should not perish but have eternal life. Makabaton ka og kinabuhi sa Dios. Kining eternal life kinabuhi ni sa Dios nga ibahin ngadto sa mga tawo nga mituo sa gospel ni Ginoong Kristo, mituo sa gihimo ni Ginoong Kristo dito sa cross sa Kalbaryo, ug iya nang ma-enjoy diha sa eternidad kauban ni Ginoong Kristo.